Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Dulan 200 na ang patay sa linog sa Kabisayan. Sa November 4 na ibalik ang klase sa probinsya sa Subo tungod sa linog. Mipadayag sa iyang pahasubo si Pope Francis ngadto sa mga biktima sa linog sa Kabisayan. O gidala na ang lawas ni Sultan Jamalul Kiram karong adlaw padulong sulo aron ilubong. Liwas na sa kalagkalag mobalik ang kadaghanan sa klase sa pampublikong eskwelahan sa Sugbo tungod sa padayong nasinati nga aftershock sa linog. Si Justin Vestil sa detalye. Justin? Yes, Mencho. Gi-anunsyo sa mga local government units din sa lalawigan sa Sugbo ang padayong suspensyon sa klase sa mga public schools hangtod na sa hinapos karong bulana. Gitakdang mobalik ang kadaghanan sa klase liwas na sa kalagkalag kun sa Nobyembre 4. Hinuon matod ni Education Regional Director Carmelita Dulangon, bugtong Lapu-Lapu City ang mideklara sa pagpabalik sa klase sa mga public schools karong adlaw. Ang Cebu City o Cebu Provincial Government mideklara kagahapon sa padayong suspensyon sa klase tungod sa kusog ng mga aftershocks. May pagawas na sad si Cebu Governor Hilario Junjun Davide III o Cebu City Mayor Michael Rama og formal notices alang sa suspension of classes. Mideklara sa mga syudad sa Talisay ug Mandawi sa suspensyon sa klase. Ang Lapu-Lapu City dili ubos sa supervision sa provincial government isip highly urbanized chartered city. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Sadasa nga mihukom sila sa pagpabalik sa klase karong adlaw tungod kay gamay lang ang kadaot sa mga public school building sa syudad ato sa linog sa miaging semana. Hinuon giauhag sa mayor ang mga local school officials sa syudad sa dili pagklase sa taas nga andana sa mga school buildings tungod kay nakasinati og trauma ang mga tinun-an tungod sa kusog ng mga linog ni adtong Martes. Na-monitor sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PhilVox ang unong kakusog nga aftershocks kagahapon. Ang labing kusog mitata sa magnitude 5.1 alas 4 kagahapon sa kadlawon. Katapos ang ihap sa aftershocks miabot na sa kapin sa 2,000. Mencho? Justin, sulti ka kaniha nga ang mga eskwelahan sa Lapu-Lapu mo balik na sa ilang classes, mo resume sa ilang classes this week? Yes, ma'am. Karong yung alawagin, ma'am, ni-resume matod pa sa announce sa statement ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Sadasa ni ilang balik ang gi-resume nila ang classes karong adlaw tungod kay gamay ra ang natalang damage na na-incur sa mga public schools diya sa ilang syudad. Okay, so buot pa ipasabot nga humana ang inspections sa tanan nga mga school buildings dili lang sa Lapu-Lapu but also in Cebu City? As of now, Mencho, naapay ubang mga LGUs sa Sugbo nga igo pa lang nagkandak pa lang sa ilang inspections. Ang LGU sa Lapu-Lapu matud pa sayo silang nakakandak og inspection og dila ang ilang desisyon nga dili isuspenso ang ilang klase for now. Okay. Kibaw ko nga over the weekend na atoy kanang murag hangyo si Mayor Mike Rama sa mga private schools nga dili una mo resume sa ilang klase this week. So doon na bay tubag ang tagdumala sa mga private schools sa Sugbo sa maong hangyo ni Michael Rama? Yes, Mencho. Matud pa ni Mayor Mike Rama kaganiha nga ubang mga schools nga willing kunong suspend sa ilang klase until sa November 4 kay timing man sad nga semestral break naman sad nila og mo timing na sad napadung naman sad ang barangay elections og ang November 1 and November 2 nga holidays. Pero nasa ubang mga schools at mga private schools nga wala sad ni patuman sa ilang suspension og later na sila mo timing sa ilang ipa-vacation nila ang ilang mga estudyante kay tungod kay napa may mga second grading na exam sa ilang tulumanon pa. Alright, daghang salamat Justin Vestil reporting gikan Cebu City. Mikabat sa 18.5 million pesos ang donasyon sa Davao City Government ngadto sa mga biktima sa linog sa Kabisayan. Mao kini ang labing dako nga donasyon nga nahimo sa administrasyon ni Mayor Rodrigo Duterte ngadto sa mga biktima sa kalamidad. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Mencho, yatong Biyernes, gipasar sa 17th City Council sa Davao City. Ubos ni Mayor Paulo Duterte ang ordinance na maghatag og financial assistance ngadto sa 35 ka munisipyo sa Bohol ug Cebu.
Labing na kong assistance mo kabat sa 1 million pesos alang sa lungsod sa Maribohok sa Bohol, samtang ang ubang apektadong lungsod kagtunga sa milyon ka pesos. Espesyal alang sa Davao ang lungsod sa Maribohok tungod ka ang mayor niini mao si Leonzo Evasco Jr. kinsa Chief of Staff ni Mayor Rodrigo Duterte sulod sa usa ka dekada sa wala pa mobalik sa Bohol. Sa 35 ka LGU nga nahatagan og assistance sa Davao City napulo nini sa Sugbo samtang ang kadaghanan tuwa sa Bohol. Ang mga LGU sa Bohol nga nakadawat og tagtunga sa bilyon ka pesos naglakip sa mga lungsod nga grabing naigo sa linog sama sa Carmen, Lobok ug Loon. Ang donation sa Davao City gikuha gikan sa disaster fund sa syudad nga adunay total appropriation nga mokabat sa 129.5 million pesos. Nangunay si Mayor Duterte pag-abot sa Bohol ug Cebu kagahapon aron pagtunol sa donasyon ug mibisita kang Maribohok Mayor Evasco. Unang may bisita sa miaging semana si kanhi Mayor Sara Duterte Carpio kang Mayor Evasco dalang magdonasyon. Sa mga nangaging kalamidad, wala mapakyas ang Duterte administration pagtunol og cash donations ngadto sa mga apektadong dapit sa nasod. Mencho. Daghang salamat, Ben Tesorna, reporting gikan Davao City. Giklaro sa Malacañang nga walay kakulang sa supply sa gasolina sa Bohol apan lisod ang pag-apod-apod sa gasolina tungod sa nangaguba nga mga dalan. Giklaro sa palasyo nga mihimo na sila og stopgap measure aron masiguro nga paigo lang ang supply sa gasolina sa Bohol. Gipahimangnuan sab sa DILG ang mga lokal nga mga opisyal nga mopalit og binulto nga lana aron ibaligya ngadto sa mga residente sa tukmang presyo. Gitaho sa mga residente nga misaka na ngadto sa 100 pesos matag litro ang presyo sa gasolina sa Bohol. Gisiguro sa mga nag-atiman sa Tarsier Sanctuary sa Bohol nga mibalik na sa ilang naandan nga lihok ang mga tarsier kung normal behavior human ang linog ni adtong miaging semana. Sigon sa mga caretakers sa Tarsier Sanctuary sa Corelia, Bohol nga naglahi ang lihok sa mga labing gamay nga unggoy sa kalibutan dihang nahitabo ang linog. Matod sa mga caretakers, naandan nga mahimutang lang sa usa ka bahin ang mga tarsier. Apan human sa linog nag-ambak-ambak sila sa matag punuan sulod sa sanctuary. Matod sa mga scientists, kini tungod kay nakasinati og trauma ang mga tarsier human sa linog. Mibukas balik ang Tarsier Sanctuary ni adtong Huwebes. Hindi naman. Siguro alam naman nila kung ano gawin nila. Oo, trauma lang. Gipospone na sa Commission on Elections ang barangay elections sa tibuok probinsya sa Bohol. Gisuta ni COMELEC Chair Sixto Brillantes ang sitwasyon sa Bohol sa iyang pagbisita ni adtong Sabado. Matod sa report sa DepEd, kapin sa 50 ka mga eskwelahan diin ipahigayon sa eleksyon nga ang nangaguba. Ipagawas sab sa COMELEC ang bag-ong calendar of activities alang sa eleksyon, lakip ang schedule sa campaign period sa Bohol ug Zamboanga. Una nang gipospone ang eleksyon sa Zamboanga tungod sa kagubot. Matod sab ni Brillantes, buot i-schedule sa COMELEC ang barangay election sunod bulan aron mapugnan ang holdover sa mga incumbent barangay officials. Daan ang midesisyon ang COMELEC ni atong Biyernes nga idayon ang barangay election sa Sugbo. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, giblotter sa mga militant group sa Baguio City ang mga senador o mga cabinet members. Ang detalye sa among pagbalik. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, Sunstar Super Balita ug Cebu Daily News, sa November 4 na mubalik ang klase sa syudad o probinsya sa Sugbo, gawa sa Lapu-Lapu City nga nagklase na karong adlaw. Og sa The Freeman, nangahadlok gihapon ang mga residente sa Central Visayas tungod sa padayong aftershocks human sa linog nga miigo ni adtong Martes. Simple ang selebrasyon sa ika-69 nga anibersaryo sa Leyte Golf Landing sa MacArthur Shrine National Park sa Candahog, Palo, Leyte. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Si Defense Undersecretary for Civil, Veterans and Reserve Eduardo Batak maoy mirepresenta kang Presidente Benigno Aquino atol sa okasyon kagapon si Pasig Representative Roman Romulo mao say representative sa pamilya ni General Carlos Romulo. Matod ni Congressman Romulo, ang Leyte Golf Landing dili lang angay handumon isip adlaw sa liberation pinaagi sa tabang sa Allied Forces aban lakip na ang paghinumdom sa kabayanihon sa mga Filipino fighters o sibilyan.
Sa iyang gipadangat nga mensahe nga gibasa ni Yusek Batak, si Presidente Aquino, ingon nga angay siguron ang mga leksyon sa naaging katuigan mapatigbabaw ug masayran sa kabatan-unan karon. Sa makausa ang Japanese government naagi sa representative niini atol sa 69th Treaty of Landing Commemoration nangayo og pasaylo sa ilang nahimo nga sayop atol sa World War II. Matod ni Deputy Chief of Mission Japan Embassy, Minister Tetsuro Amano, daghang lesson nakuha ang Japan sa mga gubat nga gisudlan niini kaniadto ug karon mao ilang hanan sa pag-apil sa mga peace efforts tali sa mga silingang nasod. Karon ang Japan, matod ni Minister Amano, nahimo ng ligong partner alang sa economic ug trade tali sa Pilipinas. Mitanbong usab sa okasyon ang mga representatives sa Allied Forces. Nangulo sa okasyon ang mga local officials, pinangunahan nila Governor Leopoldo Dominico Petilla ug Palo Mayor Remedios Petilla. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona, reporting gikan Tacloban City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gibalik na sa sulo ang lawas ni Sultan Jamalul Kiram. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro na front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, patayang usa ka Philippine Eagle sa Misamis Oriental human kinigibuhian sa mga tinugyanan sa Philippine Eagle Center sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, namatay na si Sulu Sultan Jamalul Kiram kagahapon. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, iduso ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno ang 2.6 billion pesos nga budget sa syudad. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, mibalik na sa ilang mga barracks ang mga sakop sa Scout Rangers human sa clearing operations nunot sa kagubot sa Zamboanga City. Sa Mindanao Daily Caraga, gipaka walay bili sa usa ka tribal group ang ilang kasabutan tali sa pamilya sa usa ka konsihal sa Butuan City. Ug sa Mindanao Daily Davao, gipahamtang ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang iyang police power aron luwas ang mga bata gikan sa mga overspeeding nga mga sakyanan sa syudad. Mipirma og peace covenant ang 2,000 ka kandidato sa barangay election sa Cagayan de Oro City, usa ka adlaw human gipatay ang usa ka kandidato pagkakagawad. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, gisaksihan ang signing sa Peace Covenant pinaagi sa mga opisyalis sa Commission on Elections, sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting ug sa National Citizens Movement for Free Elections. Gihimo ang signing sa Covenant human sa Walk for Peace March kagahapon. Ang Cagayan de Oro adunay 200 ka kandidato alang sa pagkabarangay chairpersons ug 1,800 ka-candidates alang sa pagkasakop sa Barangay Council. Sa wala pang signing sa Covenant, napatay niadtong Sabado sa gabi ang usa ka 75 anyos nga Filipino-American kinsa magpapili pagkakagawad sa iyang barangay. Inuon, nagtuo ang kapulisan nga ang kamatayon ni Cesar Cabillon kalabot sa tulis. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Ug alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.